Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Juan. Juan Kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi maong kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala sa katawo nga ginganlag Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag moanhi sa kalibutan aron ang tanan madan-agan sa kahayag. Ang pulong din hinas sa kalibutan. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila modawat kaniya. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo sila mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo ang naghimo kanilang iyang mga anak. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan may tungod kaniya ug misinggit. Siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya miabot sunod kanako, labaw kanako kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Gikan sa naghingapi niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagyoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan mao'y nagpaila kaniya. Ang musunod mao ang testimonyo ni Juan sa dihang ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kang Juan kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga siya dili mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Ug sila miingon, kung mao ka na, sultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo mahitungod sa imong kaugalingon? Si Juan mitubag pinagi sa mga pulong ni propeta Isaias. Ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Tulira ang dalan nga agian sa Ginoo. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Ipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili mao ang Mesiyas o si Elias o ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos, bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga maabot sunod kanako apan labaw siya kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makaila kung kinsa siya, apan mianhi ako nga nagbunyag pinagi sa tubig aron ipaila siya ngadto sa Israel. Kini ang pamatuod ni Juan. Wala ako makaila kung kinsa siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinagi sa tubig, miingon kanako, makita mo ang espiritu nga mokunsad ug magpabilin diha sa usa ka tawo.
Siya maong magbunyag pinagi sa Espiritu Santo. Unya nakita ko ang Espiritu nga mikunsad gikan sa langit sama sa pagtugdon sa usa ka salampati ug mipabilin kini kaniya. Nakita ko kini ug sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios. Sa pagkasunod adlaw didto na usab si Juan uban sa duha niya katinun-an. Og sa pagkakita niya kang Hesus nga milabay, miingon siya, "Anaa ang nating karnero sa Dios." Ang duha katinun-an nakadungog sa pagsulti niya niini ug misunod sila kang Hesus. Milingi si Hesus ug sa pagkakita niya nga nagsunod sila kaniya, gipangutana niya sila, "Unsa may inyong gipangita?" Sila mitubag, "Rabay, nga sa ato pa magtutudlo. Hain ka man magpuyo, dali kamo ug tan-awa ninyo." Mitubag siya. Mga alas 4 kadto sa hapon, busa mikuyog sila kaniya ug nakita nila ang iyang gipuy-an ug nagpabilin sila uban kaniya niadtong adlaw. Usa niadtong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Hesus mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, "Nakita namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo." Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Mitutok si Hesus kaniya ug miingon, "Ikaw si Simon nga anak ni Juan. Apan sukad karon nganlan ka nag Cephas nga sa ato pa Pedro." Sa pagkasunod adlaw nakahukom si Hesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe ug giingnan niya, "Kuyog ka nako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Nakita ni Felipe si Nathaniel ug giingnan, "Nakita namo ang gisgutan ni Moises sa basahon sa balaod ug gisgutan usab sa mga propeta." Siya mao si Hesus ang anak ni Jose nga taga Nazaret. "May maayo bagod nga gikan sa Nazaret?" nangutana si Nathaniel. "Dali dire ug tan-awa," mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Hesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayud nga Israelita ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Ngano nakaila ka man kanako?" nangutana si Nathaniel kaniya. Si Hesus mitubag, "Nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igera sa wala ka pa tawgan ni Felipe." Si Nathaniel mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel." Si Hesus miingon, "Mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoy nga igera? Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsakakanaog diha sa anak sa tao."